what happened at SRP northbound passenger northbound. I am sorry. Second, and that ought not to happen again. There will always be such a thing as road blocks, right? But that should never, from 1 o'clock, and then it was already been addressed at 9 o'clock in the morning. For me, that's unacceptable. Nangayo og pasaylo si Cebu City Mayor Michael Rama sa katawhan human sa grabeng kahuot sa dagan sa trapiko nga nasinati Martes sa buntag sa Cebu South Coastal Road. Daghang mga motorista, trabahante ug mga tinun-an ang nalangay tungod kay naabtan pa og dul-an na po ka oras bag-o nakuha o natow ang naaberya nga trailer truck sa mga tinugyanan sa Cebu City Transportation Office sa dapit. Nasayran nga alauna pa sa Martes sa kadlaw na aberya ang maong truck. Matod pa ni Rama, makigtagbo siya sa kadagkuan sa CCTO aron hisgutan ang mga pamaagi paglikay nga masubli ang maong insidente. Samtang sa pagsubay sa MyTV Cebu News Team sa Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Sugbo, atong nasaksihan ang padayong pagtangtang sa skywalk duol sa Cebu Normal University ug Abellana National School. Kini subay gihapon sa Phase 1 sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Taliwa sa alternative routes, moderate to heavy gihapon ang irog sa mga sakyanan. Mando sab sa mayor nga tanang mga roadworks sa Dakbayan gikinahanglan nga ipahigayon dayong gabi paglikay sa kahuot sa dagan sa trapiko. I already told Situm, anywhere I want all those obstructions removed and put what I call steel plate. And if they want to work upon it in the evening and make it from 10 o'clock to 4 a.m. That's the direction. I've done that before when I was the mayor. Kini si Joanne Clarice Espinosa, CITU Com intern alang sa MyTV Cebu.